Unsa man ang nakuha mo na balaan nga? Unsa man? Balaan nga kuan? Karakter nga mga sinultian sa mga karakter. O kana mga voice nila. Ako mga voice na nabalaan kay si Alucard, Nana, Claude, Franco. Tama ba si kuan? Hayabusa. Bay-ubay. Dagan basta bayobes. Hayabusa, ano sa Hayabusa day? Sulti na sa Hayabusa day. Oh, mo ano man na siya. Gawas upat ka shadow. Oh, ano. Saya na sa Hayabusa ron day. Oh, wala. Kay atong Bisaya Bisaya gyud tagod. Proud to be Bisaya gyud tay. Misdak day ka. Mo na siya. Si Franco kay kono to ya. Kiki ay? Tukob. Tukob. Sanit. Pero katong mga English ka katong mga tinuod na kuan gid ba? Kuan. Si Franco unsa man? Franco kay kuan. Because of onion. Dili man na. Si Kuya na. Si Akay man na si why I'm crying because of onion. Kita. Sit. Alucard kay kuan. Kuan to Alucard. Parang killing is a mercy ko. Ito, no? Ano, no? Killing sa mercy, man. Patson niya kang no mercy, no mercy. Dili, baya. Kano to ka ng... Ba, mercy, bikiri na? Dili, mercy, oh. Dili. Si Kuan, ano ka, gabi na siya, oy. Wala na siya kaluoy kay Kuan ko no ka ng... Kuan ko no, killing is a passion. Ato din ako ni katong ako gadala niya ba niya. Siya kanang gabi ko na siya mapatay ba ano ko. Gabi makay ka mapatay nga karakter nga ako butan man ko ano muna. Hindi kinsa paborito ni mong kuan. Paborito din ako nga karakter sa Hayabusa. Kay pag gumana na niya, pag first kina na pasakitan kaniya niya. Wala ka siya para dili ka masakitan gamay. Balik ko na pagka para pasakitan na pagka. Double sakit. Oh, double sakit. Ya pag man is siya pasakitan pagka ni bago. Yung bulag na sa madugay kay sakit nang grabe. Pag man di pa ka mamatay. Mabalin sa diri sa kuan. Mabalin sa diri pikas. Nga nama kay Blaker, adto ka na dito sa padubang so, pag-usalan siya kahit. So mura siya playboy kay siya, balin-balin ko yap. Gabi na siya. Gabi. Balikan ka niya, binuangan ng kalit. Nya pika balin niya pikas bayi na siya. Kuan guna, mura. Ay mura nga Hayabusa kay ingana re ka. La. Di tay na ba dai? Oh di ay. Karlit di kami. Sa ana di ka sa una dai? Sa una. Kuan part pero butan mo na iyang kuan part, yung shadow kay ano. Diri naman na shadow sa diri mobilin, napoy usa ka shadow diri, So cross. Butan na siya part. Just non eh. Just non parang Katoliko na siya dai. Japanese. Mo na siya na maka-juice na siya gamay. Dili makakuan. Maka orange. Maka tubig. Pero so, di ba usay mag-tank man ka usay? Mag-tank, akong pinaka-paboritong nga tank si Franco jud part. Kaya tagabantalan ka? Si Franco kay tawad mamasol. Na may kuan dito bag dili jud. Ano ko sa mamasol. Kanang ilang unsay nataw kanang bugat kay na ipanglabay mo na siya nang balabato. Kuan na Nagabi kay kuan na kanang mukuan mo timing ko sa kontra kanang kasi tawag ka na kanang timing mo nimo na. Dalag po sila lagi. I-predict nimo part ba? Dalag po sila lagi nga. Gay kay kung patubang gali sa dili part. Ya imo nang timing mo diri, tingiri abi na patubang sila pa ana. Timing mo nimo ana. Namuli kay mo na siya, di mo ego kay bansa mo. Gawas laway ay. Tulo laway part kay. Musta oy. Humot magkuan ka ng something. Wala. Mana sa part?